Alas 9 na diri sa buntag. Sayo kay nakamata akong binhi. Naabot na niyang dulaan. Gipayo mangguni sa iyang papa. Kaya maguning giloba atong niagi og gonteng. Unya karon naayo na mo nang ipatindog na puni para iyang madulaan og malukso-luksuan. Ganahan og malingaw mo kung kaya siya aning dulaan na. Alas 2 na diri sa hapon. Miningaw na akong mga kagupa nga manglaag ko no me dito sa akong sister-in-law. Hing-graduate naman gud to iyang anak og senior high. Mao nang giinbitar me kay ang party na ara sa ilang balay giheld. Basta kaon na gani, di gud me magpaalkanse. Present kin may kanunay ni Karina. Naabot na dami diri sa balay. Endretso si Karina sa mga dulaan dinhi sa balay-balay. Gadula din na siya kauban sa iyang igagaw. Walang akong kagupa gahaling kay magbarbecue sila. Lingaw kayo akong binhi dinhi sa dulaan nila sa sulod kay makapili siya og unsa iyang ganahan. Kani mga dulaan na atong bata pa dai sila. Ilang gihipos o gitapok dinhi aning balay-balay nga ginama sa iyang papa. Miningaw na ako sister-in-law nga dadon kuno namo ni sa mu aning balay-balaya. Ginoo ko Maria Josep hasta mang bugata. Tabla magoy gigama aning balaya. Nahimuot ko niya akong anak kay iyang pasiradaan ang pultahan. Ganahan siguro siya ang mag-inusara sa sulod. Kadaan ginamo dire ginamo diretso si Karina aning balay-balay. Dagko na dining ilang isda dire nga mga palotpot ani ila ang fish pan nga gamay. Bitaw oy aning ilang aquarium di ay. Gigangan kayo si Karina mo nang akong giilisan. Init magud kayo karong diring panahona. Mo nang gipagawas nako siya og gipadula-dula aning mga karaan nga dulaan. Kani mga dulaan na atong bata pa ni sila. Ilang gitaguan gihipusan og karon si Karina na po'y nakadula. Akong mga kagupa di ay sa una ani oy himpalit. Mo nang daan og karaan na kayo og color. Miningaw nang bala sa akong sister-in-law nga kani kunong mga dulaan ay padala sa balay. Wala gidala sa akong mga kagupa kay asa kunoy butang. Kanilang tong karan dire double purpose day ni. Pwede tamnan, pwede pod tapak-tapakan. Kay nahibuong ko gipang tamnan nilang sibuyas nilang tugkaran. Daghan kayo bulak nila ang tugkaran dire mga bayot. Bisag asa kalingi imong makitaan puros bulak. Namang ko'y duha ka gulang diri nga babae nga wa na minyo. Mga bayot daghang nagchiri diri so manguha na puta kay nakaanhita dinhi sa balay sa kuang sister-in-law dahan kay chiri ga pula-pula pula pas ako ngabel ni. So manguha na to diri galingaw. Panguha tani. O diba nangabot ra ko nakakuha na ko. Ato na hugasan kay ato na nang isulod sa ato ang baba karong taod-taod mga bayot. Kani ila ang yuta diri mura gidaro nani gitanom aning isig kakilid amot unsa ning talamna na makaon siya diri karang kanunay na kung kanon ba dili ni siya jirjir kay og jirjir man gali ning kalanuna hasta kaning yuta nang buros na ni kalanuna diri. So ato ra siyang hugasan diri pina-update kay kanon po nato na karong piyong-piyungan nato pagkaon. Nagkantahay sila dito sa sulod mga bayot kay ang kwaon aning kurso aning nakahuman karon. Kanta-kanta man daw amot lang sa nang kanta ka ko na sayo do kasabot pug unsa iyang kanta ay maminaw lang ta ning murag nabungol kay kusog tingog. Muduyan sa kadyot aning ila ang puthaw nga doyanan mga bayot. Nahibong ko ani kay nganong puthaw mani sa amua nga among doyanan sako mo among gamoon. Syarog mahulog pa ko ani nga puthaw na lang hinsagang sa ako ang sampot. So ako saning i-relax niya ko ang lawas aning ilang doyanan. Alas 9 na sa gabi, nuli na dami diri sa balay mga bayot. Gipadula og pasagdaan sa nako na siya din hagmang buskag sa iyang gamit mga bayot. Kay naniwang akong kumingking og sinunod-sunod niya dito sa balay sa akong sister-in-law. So padalaan sa nako na din ha kay magbuhat ko og kalanon sa kusina. Naday ginuta diring kaning manok. Mo ni akong gamon karon og recipe. Gihugasan na din ako nadaan. Gitadtad na po nadaan sa akong kagopa. Human ato na pangbundakan din ha og mga sisuning. Paminta og asin di ay mo akong gibutang ani. Gipatulo din ako ni siya ganina. Ato ragod pa rin kumot-kumoton para ma-mix na tanan din hang mga seasoning nga atong ibang hampol. Dayon human ato ragod pa lang patuyok-tuyukan aning seasoning nila dire amot unsay ngalan ani basta kay lami ni siya basta ibutang og karning manok. Fried chicken ning recipe nga akong gibuhat karon. Inaniyon pagbuhat basta pinobre ang pagbuhat sa fried chicken. Dayon human kumot-kumoton nato nagbalik din ha. Kay unsay gamit nato aning dagko kay kumagko og di nato gamiton pagkumot aning ato ang karning manok din he. So ato lang ni siyang i-leave og mga 1 hour siguro igo pod makuya pa nang akong pakano na ni sa kagutom. Dayon nabrihan na din nato ni atong mahiwagang lutuanan din he. Pinalit na siya akong brother-in-law kay gusto manggod siya og easy kanunay nga trabaho. So ato na ibubo din ha ang use oil. Kaning use oil atong niaging sang tuig pa ni na akong gigamit. Akong balikon og gamit karon para tipid ba. Human ato na isaksak din ha kay di na siya mugana og di nato na isaksak. Dayon atong takloban magpaabot ta din ha og moinit na. Isit sa din nato ning kainiton din he. Human ibubo na to ni diri sa plato ning murag islagan og porma. Perte pa
pangbulong ani sa akong ugangan kay nakalimot siya asa niya nabutang. Human ato na siyang iligid-ligid din hang ato ang paa sa manok. Kay malisod pug ako muligid-ligid din nga di man ni kasigo ning plato sa kuwang lawas. Bitaway dalion ko nigluto kay nga kuwang panglantaw na mituo na. Alas 4 na manggod diri sa hapon unya wa pa may kaon. So nainit na ning mantika din nga ato ang gilunod aning machine mga bayot ato na ning ilunod ning ato ang himuog fried chicken. Ilunod lang nato na dirag binagsa. Magpalayo ta kanyag malagsika na atong hamis nga nawong. Dili na gud kayo hago og magluto-luto din he. Kay puros man ay mga kurente nilang mga gamit din he. Igo ra gud ka magtimpla na imong lutonon then ilunod then magpaabot og maluto. Ato lang ni pahinayon ang kainiton para equal ang pagkaluto. So diara, ready na ni nga tuwang lami ang recipe karong adlaw. Mao ni ang fried chicken nga ala tabib style. So hauno na nato na dira mga bayot kay mura nagkolor og kupras. Tagsa-tagsaon lang nato na siya kuha din ha. So maora ni ako ang recipe karong adlaw. Salamat sa inyong paglantaw ug maayong pagkaon na Celestina. Pagkatawa na po natong bitok aniron kay lami man kayo og kanon. Alas 2 na dis kadlawon mga bayot nang gawas mi duha sa akong bahay na kay mo palit mi og sigarilyo nila. Mawala lang ng mawala ngit-ngit dapit din sa among giagyan. Ay, mo na ginaingon og mawala na ng asawa ay lag sigarilyo. Si hi lang ka. Ay ma. Wala si hi. Hi. Ngit-ngit diri sa among dapit giagyan kay walay sugaan ning poste. Pero daghan pa kay mga murag call center siguro ning sa among kadaplina ng giyaw-yaw mga trabahante wa pa nang uli. Kay nang gitrabaho pa. So dool la diri ang amo ang agianan padurong sa shop mga bayot diri mi nagi sa loyo wa mi nagi sa tubangan anar ka sayon manin yung ang kadaplinan mga bayot ang bulan nga latak ang bulan gipang butang sa pusti gihimo nilang suga wala na kayo mga truck na nga agianing karsada talagsa na lang or talagtag na lang kay gabiin na kayo. Before ba? Or maybe this chocolate bits in it? Pauli na may mga bayot na bayot galalis at ang cashier. Dako kan pagka-shop mga bayot niya mahal kay mga baligya usara ka cashier ng nag-working. Karting dugaya kayo ang lane. Nya gipang priority pa tong mga senior citizen o katong mga buroyos. Naglagot kay ko kay napay galalis kay kana naging priority. Dako kayo pagka-shop unya. Wa ga working ng ubang kahira. Hangin po yung kadri mga bayot ang lupad na ako ang mga kaspad raguban. Sa akong banag, bagot-bot sa kalaki ato ang shop mga bayot. Ngit-ngit diri napita. Ay nawa, di makita akong kagwapa. Niog ka niya mong gagian mga bayot. Niog pa niya ako ang nawong ng taon. Niyo pag isuga ning dapita. Di na kita magkita. So pasensyahin lang niyo na amo ang gagian. Kaya diri man gud mi sa pika side ni agi. Karon dali rabi maabot sa balay. Kay sig panawag ang igsuon ni Harot og asa nami kay si Karina sigig dagan-dagan di mahimutang gikapoy na siguro binantay gihangag kog dinali-dali ay so pauli nami mga bayot na nami aning agianan nga lupig pay kasubaan o lupig pay kalibunan ni among giagian kay di gid makita niya mo ang kanawungan din so see you later guys. Ay, mom. Yung ako Alas 3 na diri sa kadlawon mga bayot. So maghigda-higda lang usa may dinhi ni Karina. Iya din ang gisunlog-sunlog na iyang papa. Kay iyang papa sa kilid naghagok na. Unya si Karina gasiga pang mata. Lantawar ko na siya iyang suon-suonon og unsay posisyon ana iyang amahan nga naghigda. Aw kay iyang amahan ga kulob man gahagok aw ga kulob-kulob buna siya. Hapit na mag-alas 5 energetic pa kaya niya kuwang bahandi dinhi. Gipaningaw to ay gikapoy kog dali nambong nilakaw mga bayot kay ang akong anak kuno sigig dagan-dagan unyag mapakog ba mahadlok ming mapakog kay ang isikakilid diri manggod ang ilang mga butang puros mga unsa na glass ba mga bildo-bildo dayon semento di parehas ato nga okay ra kay maumpog kay kawayan man
muuntol ra dire di gid tawon muuntol di gid mo bounce mo pilit siguro ug makuan simbako lang gid tawon dayon while wa pa natulog akong anak mga bayot mag-storytelling ta sa umuang giatinan ganina nga graduation didto nila gi-celebrate ang ilang kaon sa ilang balay ra. Anak na sa ako ang sister-in-law mga bayot, ang edad 16 naman siguro na. Graduate na siya og high school. So, as senior high school lagi. Dayon, mo eskwela ko na og college mga bayot. Namuot kay ko kay sa atuwa, ug mo graduate gani ato ang anak. O atong silingan, o ato ang mga kagupa. Makulbaan na ta, kay onya, o maminyo ba? Diri ba nga bayot, dili ay. Kay sila manggo diri ang 16, 17, 18, 19 anyos. Bata pa na nila diri, taman og 20. Dili og bata nga hungitanan pa ha, nga puya pa. Kanang mga teenage pa. Di gyud ka kakita dinhi og naay 16, 17, 18 nga gaguyod og bata. Ang ila amang dinhing mga dalaga na arag pundo sa balay. Di mang disco, dili mo adto og bar. Naara gyud na kanunay sa balay.